Asa man si Papa oy. Wala man siya nagbili ng kwarta para pampalit ng tambal ni Dudong. Nagbili ng sudan. Wala pagit sa bulat. Pasan siguro na ko siyang turnalan siguro. Kasi nasa kwarta dito. May lang pag may kwarta pag lagi ba? Oh! Data dong! Panog na kuya, kaya ko gabol ya palihog. Kadiyot lang dong, kuwasa ko gabol. Saan to? Ha? Ano ko dong? Saradong ko. Saradong ko. Grabe naman yung init mo dong ay. Labi ay gibilin tambal si Papa. Kuwasa kog tuwalya dong nga kay akong bason yung tubig ang mga dito ako ano yung kainit. Sa limbas ang dong nga, papot lang. Papot lang dong. Redong dong. Redong be. Dong. Ito sa siguro ako si Papa ron naputong pangayong kwarta pang palit og tambal. Sakot ito kasi naatak ng kumagi eh. Naunta ko'y gamayng tuyon mo pre ba? Kung anong taba? Sabayin ta ko sumari ito ba? Ito na ito si Papa kay kung manghod lagi kalintura og taman. Sabay, umni gasolina akong motor. Di marigiron. Ay pero dahil mong papa dahil. Dito sa unahan dito sa bigas balay naguma. Tara kay, mara makabalik mo na dari Tara pre. Tara. So, mangan ta ko ako sinasay kwarta pang tambal. Di kay kung manghod yo di kalintura og taman. Ito le drive tara. Tara pre. Right. A few moments later. Kita sa imong manghod. Isang bataan yung wala ng huwas-huwas ay anak. Yoya sa imong manghod mo. Taas kay kalintura. Wa gitay kwarta ni kapatambal ba. Sumaw na ni nga oras nga mga itagtabang sa iya ha. Punta dili ta bulibaran niya kay parang na si imong manghod nga maayo sa iyang sakit. Tara, adto sana ko siguro si paring istong. Bahala sa imong manghod ha, bantay kay mangita ko pamagi. Maayo ang taong dili isla parehas ako ang mga igsuon. Naila ko balibaran sa oras nga ako nagkalisod na. Sana dito si paring istong. Parang makapamalit na ng tambal. Doon, lala ko silang pare. Maayo ang taong naa siya doon. Naabakan si pare istong. Doon na lang ko sila. Manampit ko din. Pre! Ayo! Hey pre! Ayun! Kaya to! Madayo ka pre, kaya ako'y tuyo yung mong gamay pre ba? Kaya dayon pre! Maayo pre, kaya naaday ka pre, ako'y gamay tuyo yung pre. Nata ko'y gamay yung hangyan liburo nga. Walang kuporta nimo, maski gamay lang pamalit ng tambal sa imuhang kuan, kinubos. Dahil pre nga, ako'y kwarta dari pre gamay ra kayo. Hanggan mampud kayo pod. Ako'y paliton. Maski tambal lang ta pre ba, kaya wala nang gamay kapatumara ta pre. Ako'y gamay kwarta dari pre, pero wa yo pre, gamit gyud kayo pre. Asa mo itong gingon pre nga mutabang ka sa kuha ug magkalisod ko pre. Pag kilay kadaganan pre, kaya ako ang mga Tabang mo sa mga pre, pero sa akin naman gamit gyud kayong kwarta. Sige lang pre, mangita na siguro kong lain pre. Manikamot lang ko nga makakita ko, makapatampal ko sa kuha nga lang. Sige pre, salamat pre. Sige pre. Wala di tayo paglaom ani ron. Ay, Ginoo.
sa may akong buhaton ng taon ani. Wala na gikilaing mapaingnan ani. Hurot na nako og panghangyo ang ako ang mga silingan. Ug ako mga isuon. Ug pati si kumparing isto nga nagsaad sa kuha. Na iya daw ko dili ko niya pasagdan sa kalisdanan. Maayo lang man dayon na sa istorya. Ako akong mga silingan. Maayo kayo sa istorya pero magtalikod ko, dibakon ra ko nila. Luyang papa ay nang hurnal para lang maka-eskwela may. Pero morang gikabuangan. Awaron ako na kay mig pagmahay. Kinarong pa ng eskwela, ako nang tamig kahintang ron. Dong. Ler ko dong, ito nutos papa dito dong. Tindog man ka dong. Para dong. Dong sa papa dito dong. Para dong. Para dong. Dong sa papa dong, kalugi ka dong. Ngayon lang nagkunang-una nga pa eh. Panalay mo yung kamot ano eh. Hindi lang pa. Ako wala nagwantang kamatis kong lawas. Maunang kamudong. Pilion ninyo inyong barkada. Bisan og wala ta, makatabang gihapon sa inyo ha. Dili para sa inyohang ian ug uyuan. Nga maayaw lang sila sa naa pa ta. Karon nga nang nahanglan ta, gipasagdan na ta. Tara, maningkamo ta sa sarili nga tong kusog.